Mga bata, tanawan ninyo ang kanta ni Cyril. Paminawan ninyo. Ato ning paminawon kay para ni sa mga bata ron nga way kaluoy sa ginikanan. Tanawan ninyo ha atong paminawon ha. Okay. Hapit na ang abli sa klase, mga ginikanan na po'y mabise. Mamalit sa inyong mga gamit para sa inyong pag-eskwela. Tinuod. Nawa. Grabe na ang ilang paningkamot para mahatag lang ang inyong gusto. Pero ang uban walay kaluoy, muundang lang Pagkakumpusa na ha. way hinungdan. Pagkakumpos ni siya kanta. Tanan ninyo kaluya, pagtarong mo sa pag-eskwela. Ayaw na mo pagligoy, para ginikan na to malipay. Mahal na kaayo ang palipunon, busa ato na dyong tarungon, para moabot ang panahon. Kita rapod ang mabulahan. Inighuman sa atong klase, motabang ta sa atong ginikanan, para pod sila ganahan atong balon ilang punan. Ginikanan ninyo kaluya, pagtarong mo sa pag-eskwela. Ayaw na mo pagligoy, para ginikanan na to malipay. Mahal na kaayo ang palipunon, busa ato na dyong tarungon, para moabot ang panahon. Kita rapod ang mabulahan, para moabot ang panahon.